Hello, Bukidnon. Ada inanis malay-balay. Ano yung nga sa malay-balay? Grabe, bay. So, kailan ko, karpo ka ani diri ba? Sa kalaag lang. Pera nga lang. Kasi kini nga area, Gio? Ibalabag. Kauban ako ang kuan among pinagpusling nga mountaineer / frontliner. Char! Wow! Yee! Nice! Ay! As in oh, ta. Huwag yun din natong sugukon kaning dala na kaning huy, kabisi. Saka tadi ka struggle pa more. Woo! Ambak tadi ka wow. Sa wala bitaw mga bata palik eh. Kapangaligo may kaysa sa waga, di harap po may kapanglaba kung mamagpapa. Tingnan ko yung tubig ko eh. Kapoy na ka? Ato pa to. Gamay na lang. Abi yung bag be. Minus na itong kauban. Wow! Look! Okay naman, good. The best. Pahulit na mga kamags. Pahulatan nato ni atong amigo nga arang kabugat sa tiyan. Go! Dere siguro. Pwede naman siguro dere. O ana abot na ang suwang ug tuhod. Wow.